Nakahuna-huna ba mo nganong naatay adlaw o gabi, mga panahon o kausaban sa langit? Kining tanan mahitabo tungod kay ang kalibutan padayon nga nagalihok ug nagatuyok bisan dili nato mabati. Lingaw nga kamatuoran samtang nagatindog ko diri ang kalibutan nagalihok na ug nagatuyok sa kawanang. Sa kini nga video atong hisgutan ang mga lihok sa kalibutan. Una, atong hisgutan ang rotasyon sa kalibutan. Ang rotation mao ang pagtuyok sa kalibutan sa iyang kaugalingong akses nga usa ka hinanduraw nga linya nga moagi sa kalibutan gikan sa North Pole padulong sa South Pole. Ang kalibutan nagtuyok gikan sa kasadpan paingon sa kasidlakan ug kailangan kini 24 oras aron makompleto ang usa ka tuyok. Oo, usa ka tibuok adlaw. Kini nga lihok ang hinungdan sa adlaw ug gabii, murag paglihok sa adlaw ug mga bituon ug paghimo sa mga time zone. Kung atong bahin sa kalibutan nagatubang sa adlaw, mao ni ang adlaw. Kung muli kay na kini, mao pod ni ang gabii. Oras na para matulog. Usa, kung kapoy ka sa adlaw, ayaw ibasol ang pagalingon. Basula ang kalibutan kay dili ka ng bunong pagtuyok. Una na ani, murag sakay ka sa merry-go-round sa duanan. Murag ang mga kahoy sa palibot ang naglihok, di ba? Pero ikaw di ang nagtuyok. Maupod na ang hitabo sa kalibutan ug sa adlaw. Murag ang adlaw ang nagalihok, pero kita di ay. Wow! Patingalahan kaayo na, Mr. Gore. Gawas sa rotasyon, ang kalibutan nagtuyok palibot sa adlaw ang ginatawag og revolusyon. Ang revolusyon mao ang paglibot sa Earth sa adlaw. Nagkinahanglan kini og 3 ka gatos ug 6 ka napulo ug 5 ka adlaw ug 4 kaadlaw aron kompleto ang usa ka tuyok. Kana nga dugang nga usa ka 4 kaadlaw maoy rason nganong adunay leap year. Kay bisan na ang kalibutan usahay kinahanglan mo catch up. Ang revolusyon sa kalibutan maoy hinungdan sa mga sari-sari nga panahon. Summer, kung ang kalibutan nakahilig paingon sa adlaw, mas init ang temperatura ug mas taas ang adlaw. Winter, kung nakahilig palayo sa adlaw, mas bugnaw ug mas mubo ang adlaw. Spring ug autumn, kung dili diretso nakahilig paingon o palayo, katamtamang temperatura. Hinumdumi, tungod kay ang Earth nakahilig sa 23.5 degrees, lain-lain nga bahin sa kalibutan ang nakadawat og lain-laing kantidad sa kahayag sa adlaw sulod sa tuig. Gawas sa rotasyon o revolusyon, napay laing lihok ang kalibutan na gitawag nga presisyon. Ang presisyon mao ang hini nga pag-uyog sa akses sa kalibutan, murag spinning top nga nagawobol. Kini nga lihok nagkinahanglan kini og 26,000 ka tuig aron makompleto ang usa ka cycle. Bisan hinay kaayo kini, nakapekto gihapon kini sa posisyon sa mga bituon sa taas nga panahon ug makatampo sa dugay ng panahon nga kausaban sa klima. Wow! Ka-informatibo kaayo ug kabalo ba mo nga naapay usa ka lihok sa kalibutan nga gitawag nga rotasyon? Ang rotasyon mao ang gamay nga back and forth nga lihok sa akses sa Earth nga kauban sa presisyon. Huna-hunaa nga murag ang yuta nga naganod gamay pataas paubos samtang nagabuhat sa dako ug hinay nga wobble dance. Bisan dili nato mabati kini mga lihok, ang kalibutan padayon nagaliko. Mao kung kapoy ka karon, hinungdumi nga nagabiyahe ka sa kawanangan sa libo-libo ka kilometro matag oras nga wala kay gihimo. Di ba mga partner? Maura to! Salamat sa pagtanaw o unta ng tabang video aron masasabtan ninyo ang lihok sa kalibutan. Amping!